Maginahan nga giingong nagapamaligya og hubo nga pictures ug video sa ilang mga paryente nga menor de edad online na sikop sa kapulisan. Ato ibalik si Argel Relator, exclusive. Kini ang aktual nga pag-aresto sa mga personahe sa Women's and Children's Protection Center Mindanao Field Unit sa mag-inahang babae sa Sitio Sarat, Barangay Agusan sa Cagayan de Oro City, Huwebes sa buntag. Pinasikad ang operasyon sa nadawat nga impormasyon gikan sa ilang foreign counterpart nga Australian Federal Police nga adunay biktima sa online sexual exploitation sa maong lugar. Yung unit natin, undercover investigators natin ay nag-conduct ng in-depth online investigation na kung saan pinpoint natin na dito sa barangay Agusan ang location nito mga suspects. Na-rescue sa otoridad ang 5 ka mga minor de edad kinsa mao'y biktima sa mag-inahan nga suspect. Usa sa mga biktima, lalaki ug 4 ang babae nga nag-edad 16 anyos ug pinakabata ang 6 anyos nga biktima. Nasayran sab sa kapulisan nga paryente lamang sa suspect ang mga biktima. Na-recover sab sa kapulisan ang ubay-ubay ka mga cellphone kinsa mao'y gituuhang gigamit sa pagkuha og hubo nga litrato o video sa mga biktima. Hindi lang pinag-uubad kundi pinasayaw-sayaw kung ano nilalaro yung mga private parts ng mga victims. Hinoon, giangkon sa duha ka mga suspect ang ilang nahimong salaod. Dala matud pa sa ilang kalisod, butang nga nahimo nila ang maong krimen. 5,000 hangtod 10,000 pesos matud pa ang bayad sa matag hubo nga video o litrato nga mapadala niini sa ilang langyaw nga parokyano. Nagid ang pagmahay, guilty na tanan kay syempre ako atong mga igagaw, first kasinto na ako. Pero wala mabuhat kay na to diri ako. Talagang malaking malaking kaso itong hinaharap nila kasi unang-una sa yung Republic Act 11930 natin na kung saan yung tinatawag natin na online sexual abuse and exploitation of children ay may kaparusahang life sentence at saka may multang 1 million to 2 million. Temporaryong gikustodiya sa DSWD-10 ang 5 ka minor de edad nga mga biktima aron ipaubos sa debriefing. Nagparayon sab kuno ang investigasyon sa WCPC aron masuta kung aduna bay laing kaubanan ang mga suspect. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si Argel Relator. 1 Mindanao.